Masakit man mawad-an ta og uyab, masakit gyud mawad-an ta og ginikanan. Kahibalo mo og ngano? Kung ang uyab mawala, dali ra na nato makit-an. Pero kung ang atong ginikanan na ang mawala, bisan libuton pa nato ang tibuok kalibutan, dili na nato sila makit-an. Mao nga sa naa pa atong ginikanan, atong palanggaon, respetuon ug mahalon. Pero kining uban, sus, tubag-tubagon ra nila ang ilang ginikanan ug suklan. Pero kung adto sa uyab, sus, grabe ka sweet. Naa tanan ang concern ug kabuotan. Murag dili makabuak og pinggan. Pero sa panimalay diay, wala diay toy respeto ug walay batasan sa ilang ginikanan.